Okay na to. Mayong buntag sa tanan. Mga intensyon sulod sa atong santos nga misa. Isa pasalamat sa mga grasya nga mo nadawat, ang maayong panglawas, kalinaw sa pagpuyo, o permanenteng trabaho sa ating panang. Healing and deliverance of family tree, of Gustav family. Enlightenment, healing and deliverance of Bernardo Gustav. Thanksgiving to Blessed Trinity for all the blessings and good health, for the souls of Joel and all souls in purgatory, offered by Panatis family. Pamisa alam sa ikawalo katuig na kasumaran sa pagkamatay ni Anak Borita, ng Pamisa Susan Umamba. Pamisa sa makalak na tunila ni Musunod. Teodoro Villasencio Sr., Felisa Villasencio, Fortino Villasencio, Celso Villasencio, Felipe Basabi, Maria Basabi, Joseph Villasencio, Soterleta Rosario, o sa pamangkalan sa purgatorio, mawala na natando, ang nagpamisa, Rodel Alvin Yuri. Thanksgiving Mass, alam sa mga grasyang nagawa, upamisa sa kalakmila ni Alina Cuerpo, Mauro Alindao, Demetria Alindao, Alberto Limosinero, Julieto Limosinero, Primitivo de Camon, Maria Socorro Cañada, Lancia Atabilo, Rocky Atabilo, Iba Sidano, o ang kanang kalag sa purgatorio, ang upamisa, Joan Noel Lomens Limos Sinero. Thanksgiving Mass for the answered prayers and blessings received, and for the fast recovery of Doris Navarro, and for the eternal repose of the souls of Angeles Alcordo, Timistocles Alcordo, Jonathan Alcordo, Paul Andres Sarno, Jose Yanong, Benjamin Ocampo, Amalia Namaro, Lourdes Sarno, Pablo Sarno, George Sarno, Carolina Lapapis, Efren Molet, Arnold Mercadal, offered by Ronald Sarno and family. Pamisa para sa makala ni Valentin Canedo, Damiana Ingaling, Flavia Abad, Antonio Tamusa, Romana Abad, Leon Canedo, Leonardo Manuba, Vicenta Hambri, Eduardo Canedo, Glory Canedo, Dionisio Canedo, Fernando Pertes, Salvador Pertes, Janet Pertes, Diomedes Manuba, Liliana Fernandez, Adelisa Abad, Noel Abad, Teresa Sahod, o sa kanang talag. Ang ato ang project hindi sa Mission House Cebu, aduna na kita'y total donations 70,300. Cash donations is 46,300. O ang bank deposit 24,000 pesos. Ang ato expenses utog na hapon is 47,370 pesos as of yesterday. Karon, buta namin kanang ako rin siya i-post dito sa post okay mo. I-post niya ito, aron na yung makapita, hindi na bubasa. Post.
Tanan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, gagugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Uban sa mga intensyon ato nang ibasa ato sa kiningihalan ng Santos nga Misa karon para sa pahulay nga dayon sa kalang ni Guillermo Abel. Mga igsoon, ang kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos nga Misa, mga kita pasaylo sa ito mapinangkaong nga mga iglesia maluloy o mapasaylo. Kaluyan nunta kita sa Dios nga makagagamok sa tanan, mapasayloon sa atong mga sala, danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, pinagis sa imong pulong, sa katingalamang pagi mong ipabaling kang tao, nga kanimo. Itugod nga kami nga ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga fiesta, uban ang mas dasigong debosyon sa buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa ikaduhang basakon sa Kronikos. Ang mga pangulo sa Juda, mga pari, ug ang katawhan misamot pagkamasok nila. Gisunod nila ang tanan sa lawayong buhat sa kalisunan. O gihugaw-gawan nila ang templo sa Ginoo nga gipalahan niya dito sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig paghimangno kanila, pinaagi sa iyang mga alagad. Kay nahingawa man siya sa iyang katawhan o sa iyang templo, apan nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Diyos. Gitamay nila ang iyang mga pulo o gibugal-bugalan ang iyang mga propeta o dili na kini mapulpul. Busa, nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babilonia, giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila o gipamatay ang mga taga-Babilonia ang ilang mga batanong anak. Pinaagi sa gubat
dito sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluyi, batanon o tigulon. Gitugyan niya silang tanan ngadto sa hari sa Babilonia. Gisunog nila ang templo o gigunog ang kuta sa Jerusalem o gisunog ang mga palasyo o giguba ang mga mahalong galanton. Gibihag sa hari ngadto sa Babilonia kadtong wala mamatay sa gubat ug gihimo sila nga sulugoon niya ug sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persya ang iyang ginharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi ang Jeremias. Hangtod na ang yuta makapahimulos sa matuig na ipapahulog. Sa panahon sa ipamihag ang katawan sa Jugo, nakapahulay ang yuta, sulod sa kapituon katuig, sumala sa itag na ni Propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Ciro, hari sa Persya, natuman ang pulong sa Ginoo, pinaagi ang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Ciro sa paghimo ni ibing kasubuan sa tibuok niyang ginharian. Naging si Ciro ang Ginoo, ang Diyos sa langit, naghatag kanako sa tanang ginharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod usa ka templo alang kanila didto sa Jerusalem nga sakop sa Juda. Bisag kinsa sa iyang katawhan makahimo pagpauli sa Juda ug maguban kaniya ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Sulti ang akong bilang, puno galing ikalimtan ko ikaw.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Apan inlabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadato. Dautan, ibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari kita uban kaniya dito sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa nagtinggap niyang grasya diha sa gugma nga iyang ipakita kanato pinaagi kang Jesucristo. Kay pinaagi kang pagtuo, naluwas ka mo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa, walay pagpakasigarbo ni inyo samlit dili man kinibunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios, o gibuhat kita niya kang Kristo Jesus, aron magbuhat kitag maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Tinutlugi kang sa santos na Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa Jesus mingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga, nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong nga anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon og kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya isilutan na. Kay wala man sila mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kaahayag ni anhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagabuhat ug dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Parigon ikaw, O Kristo. Pasensya sa atong inconvenience, no? Kay sa inyong makitaan, sugod naman ta sa atong pag-improve sa atong lugar alampuan, no?
So, magsiksik, pwede rin yung mo gumanti na huwag mo kuhan yun. So, insert lang mo dito sa mga. No? Kinsa nato diri ang daling mahikalimot na ay kuging na ako rapod. Magilimtanon ba? No? Ikining magilimtanon, ay panahon nga okay kay na magilimtanon ka. Pero naida kang panahon nga dili maayo nga mahikalimot ka. Tinuod? Okay, tatag example, na maayo ning makalimot ka, panalita dagang nangutang nimo, yung magilimtanon ka, swerte kay itong mga nangutang nimo. Diba? Maglukso-lukso sa kalipay. Okay? Pag panalitan, magilimtanon ka, kung na'y makabuhat, kung lakutan nimo, dali kay siyang makalimot, sige rin siyang buhat kung maayo nimo, kay nakalimutan naman ang dautan nga nabuhat. Tinuod? Nana. Okay? Pero naay panahon na dili maayo nga may kalimutan. No, nahinumdum ko sa una, no? Nagkaninusay, magdali-dali ka ba, mag-travel ka. Pagkadali-dali kay late na traffic pa. Pag abot sa airport, pag-upline ako sa kumpag, napukas naman akong ticket. Sa una, kay wala pa ng electronic ticket, halo na. Patay, lugay kayo kay nakalimutan ang ticket. So, na yung mga sitwasyon na kung makalimot ka, dako kayong consequence. Ganing looy kayo kaya kayo sutihan tamo na yung mga balay itawag kong House of the Aged o the Elderly sa Manila, mga lolo, lola, daghan kayo sila. Ngayon nung nagkukaw sa akong na-istorya ko sa lolo dito, ngayon siya, hilak siya mayo. Father, salamat mo kong giluaw. Kung ano man di ay lo. Tulo ka boga kong anak, Father, oy. Pero ikalimtan naman ko nila, Father. Wala na din sila nahinumdum na ako. Tuwar ba sa gawas, nindot ba kayo lang kahimtang, Father? Mga dato sila. Pero ako yung taon din luoy kayo ang kong kahimtang. Magsigir ko kila kong handog, kagikalimtan ko sa akong anak mga apo. Pait ang may kalimot, ukikalimtan. Tinuod? Karong adlaw ang Ebanghelyo nagpahinumdum ka nato. Naunta, na itulo ka butang, dili gyud nato hikalimtan sa atong kinabuhing espiritual. Kung sa maning tulo, nakinhanglang imong hinumduman. Mo na nga, karong adlaw ayaw kalimti ang word nga remember. Remember three things. Kung sa maning. Ang una, nasa Ebanghelyo karon, no, sa English pa, kinsa ninyo katong panahon sa 1995, mga batanon, pariyo na mo, 1995, ha? Kamu, wala pa mo na tao. No? Kamu diya, wala pa po mo na tao, no? 1995. Kami mga batanon atong panahon na. Naitako kayo nga, event. Ang tawag ato niya, World Youth Day. Nahinumdum mo ang theme song? For God so loved the world, He gave us His only Son. Hindi nga ko kantahon sa samot niya ulan. No, gusto ko darabag taligsit, no? Pero unsa, for God so loved the world, He gave us His only Son. Dili unta nato hikalimtan nga naay Ginoo nga naghalad sa iyang kinabuhi alang kanato. O gani kining panahon sa Kwaresma, ang atong untang pamalandungan, atong baguhon sa atong hunahuna, nga naay Ginoo nga nagpadala sa iyang pinalangga, naginusarang anak, aron kita maluwas. Please let us not forget that God has sacrificed His Son. No? Ako istorya ninyo, no? Grabe kayong kanan. Dito sa abroad, no? Sa Europe, ang nay mga kanang sini sapa, no? Dagko nga sapa, pwede ganyan makaagi ang mga barko, no? Pero sapa na siya. Pero naabot siya kanang bridge, kay aron ang train makalabang sa sapa. Ang iyang ang high-tech ayo dito nga bridge, steel bridge. Ang pananglitan na ganit rin nga mulabang, kinahanglan ang operator iyang i-switch aron mo naog ang kanang kaytayan, kanang bridge. Okay? Kung na sa mulabang nga barko, kinahanglang iisa. Okay, nakakita kita mo na nasa YouTube na, makikita mo na, no? Baka nakakita ko. Anyway, may isa ka istorya. May usa ka mahan, ang iyang trabaho, muna taga-switch
on o switch off. Or gina niyang trabaho. Pero usa ka adlaw niya anak, unsa na sa English? Usa ka adlaw? Ako nag-check kung naminaw ko. Okay, one day, usa ka adlaw, niadto siya iyang gidala usa iyang anak nga 7-year-old boy. Unya, tingnan kay siya kay tour dito, ipakita niya ang mga lugar na okay, sulipay kay siya. Karon, nanabitay ni Sirbato. Ang train pa doon na nga mo ulabang. Layo pa gani pero nani madunggan na niya. So, tingnan niya ang bata, diha lang sa anak ha. Ayaw gyud at sa lakod kuasa. Karon, ni saka siya dito sa iyahang kanang booth, kaya nang i-switch off, karon, munaot ang bridge, karon makalabang ang train. Karon, pagdayo na niya, kapadong lagi ng train anak, yan ang i-switch off, nakakitaan man niya, niyang anak, ikakat man dito sa bridge. Ngayon siya, ako nag-switch off, mapusak ang akong anak. Pero dili na ako i-switch off, kiningta ng pasahero nining train, mga matay. Kamo, kung kamo itong tatay ko at ito, dyan yung hapon. Ha? Father time sa mga sa ko. Okay? Tingali, mingon mo, bahala na mo diha, kamong mga nasakay sa train, bahala mga matay mo, akong anak, akong isave. Pero unsay gibuhat samahan, piyong na lang siya, lingon, Lord, forgive me. Kung iyang pag-switch off niya, napusa ang iyang anak sa still bridge, namatay. Ang sakit pa kayo kay paglabang sa train, iyang nakita ng mga pasahero na sayaw-sayaw, kainom-inom, pero tayo bakak ka o katawa. Kung nihila ka naman, ug ningon siya, wak lang mo kay Bo, na akong isakripisyo ng akong anak para ka mo mabuhi. Pero mo biyan ay nahitabo sa atong langit ng mahal. For God so loved the world, He gave us His only Son. Kung sa gipadulungan ni Jesus, tanawa sa luyo. Ilansang sa krus, aron kita maluwas. Ang na. Let us not forget this great truth in the gospel. So muna na, mo na akong hangyo ninyo, atong hinugduman kanunay, karong panahon sa Quaresma, di ginato'y kalimtan nga, na ay Ginoong grabing sakripisyo. No? Tungod lang sa iyong gugma kanato. Kunya ka na, kanang sakripisyo sa Ginoo mo, ano sa ikaduhang punto, nga ginato'y kalimtan, maunta, huyong po ta kanunay kung na ay krus. Kay naadi sa Jesus, ang pinalanggang anak sa amahan, nga na, halat siyang ginabuhi para kita maluwas ang atong mga sala makasayo. Okay? Taas na rin ba kung humili? Okay pa mo? Ha? Okay ra? Okay na kung observe, tabian na dyan po kayo. No? Nagkakataas akong humili, so kinalan na yung banting, no? Sa Kristan, bantingi si Father. Taas na kayo humili, okay? Pero nindot, pas na nalang tayo makatunan, di ba? Okay. Ang ikatulo, nasa ikaduhang pagbasa, karon. Naghihimo ta sa Ginoo, duha na tanaw to ikalimtan. Please let us remember always. Naghihimo ta sa Ginoo aron maghimo o mga maayong butang. Ngunta kita magbinuutan kay kita mga anak man sa Dios. Ug ganit makikita na ta nga nakabuhat na tagdautan, no? Ang atong bapa mamalikas na ta, magdaog-daog na ta isig katawo kun sa ato nang gikalimtan na kita gihimo ta sa Ginoo aron magmahayo maaghimo og mga maayong butang. Kay mo tandog biyagi kay ko ninyo ni atong community dire, no? Ning atong project indot kayo ang mga tao. Kahapon ang mga batan-on ni offer sila dito tibok adlaw hala paghakot niya volunteer ang mi Father para lang matuman ang atong damgo ninyo. Pagkanindot mga buhat nga maayo, imong gibuhat para sa isig katao para sa Ginoo. Ang mga sakristan o volunteer, hindi mo tabang sila din. Kaya ni kahapon, ginang ako, Sabado, tigswilduman, kung saman, ingon na yun sila. Father, wara with me. Natanong kay wara with me, kay gusto rin mo volunteer, Father, ako dili.
At least na ikamay mo na madawat na regalo. Dili na siya sweldo. Regalo lang kay malipay kay kung magtanaw ninyo na grabe mo trabaho para lang yun din kanato. No? Kung makatando kayo, mga gagmay mga butang, atong pwedeng buhaton, para din kikita, dito ito ikalimtan, gibuhat sa Ginoo aron maghimo, mga maayong butang, ang pagkabuutan. Okay? Kamong tanan, no? Na naghatak na din nag-share sa inyong mga gifts, inumduman ninyo ang Ginoo nagtanaw kung iyang kamong bendisyonan kitang tanan. Kaya lagi kita gihimo sa Ginoo aron maghimo mga maayong butang. Kaya bago po kitang tanan, ang choir, ang tanan, kita na din naana sa kasing-kasing, kaya tinutanay man mga anak sa Diyos. Padayuno na to, di na to hikalimtan ang mga butang naghihimo sa Ginoo kanato. Kanaig Ginoo nga grabing gahigugma kanato. Kung gusto kita niyong tagaan, kinabuhing mulay katapusan ngadto sa langit. Amen. Palihog ng mundo. Nagatuwa ko sa Diyos nga amahan, mapagagawon sa kanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesu Kristo niya nakabugtong Ginoo nato. Igipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugod ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug kilubong, ikunsat sa mga pinatay, sa katulo ka adlaw na panahon, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Ug ikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa ikayon, diin kita patay diha sa atong mga sala. Ang Dios nagdala kanato kinabuhi pinaagi sa iyang anak. Nagibayaw sa krus alang kanato. Pinaagi ni anang gilansa nga manunubos. Magpaduol kita karon ngadto sa atong mahigugmaong amahan. Ug ingon kita mahigugmaon namong amahan, dungga kami. Alam sa simbahan, sa iyang pagpanaw ni ining kalibutan, ilabi na sa simbahan nga nanag-antos sa hilog, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa kaluoy ug sa kaangayan, tali sa mga katawhan, sa nagkalain-laing pagtuo o kultura, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa mga masakiton nga natakdan ni ining COVID-19 nga makabaton na og higpit nga kaayo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga pananaligdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam kanilang tanan, nga mihalin na, gikan ni ining kinabuhian, ngadto sa kaluoy sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, ang among mga pangamuyo, dili maihap. Kapansayod kami nga ang imong kaluoy walay katapusan. Kining among mga pangamuyo, among ihigusa, ngadto sa walay kinutubang sakripisyo ni Jesus, nga gibayaw alang kanamo, nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan.
makagahom sa tanan. Buhat ang tasinimon sa sakripisyo, ikan sa hawa mo, alang sa pagdayo pagkipaya siya halan, alang usap sa pagpupuslahan sa tibong iyang saktos ng simbahan. O Ginoo, nagaalat kami nga malipayon sa mga gasa nga tunay sa kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasindunggan o kimong-himon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi na Jesucristo among Ginoo. Kaysa matagtuig nag-awhag ka kanamong paghinlo sa among makasing-kasing. Ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron sa pag-ampo namo sa labing mainiton ug pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon, ingon man ang pagsalmon sa mga misteryo na nagpakatao kanamo pag-usap. Makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga hila sa mga anak sa Dios. Ubusaw man sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, luyog sa ilang walay puno nga pag-awi. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu ug pagsantos sa inyong mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usap ni hatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug Panginoong ito mga tanan, di ka niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong dunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Kuha ka kini aron paghandog kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ay gulinain, sarili ay inihain, bilang pagkain tinurin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Aron paghandog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalan kami kanimo Amahan, nilingpag sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon nga matubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Juan ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong Obispo, o sa tanang mga pari. Inumdumi ang imong mga anak nga sila si Guillermo Abel o si Mr. Macario. Kay imong itawag, inganha kanimo gikan ni kiramuhinga sa pagunyag na matay sila uban ni Kristo, paganaw ta sila uban kaniya. Inumdumi usabang ang mga igsoon nga nangamatay, sila nga magibanungdan sa ating isang islamisa. Palaw mo na mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulog sa kahayag sa imong noong. Kaluoy kaming tanan, mga kaming angayan nga makamit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles. Kag San Luis Maria sa Montfort, kag Beata Maria Luisa de Jesus. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuligan. Uban kanila mo ikaw nga daigod, kami ikaw nga himayaon, pinagi na Jesucristo, himong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanagugog himaya, ang tut sa kahasuran.
kami kanimo Ginoo imong kapamigluwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasama. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Kayo tanawang ang mga sala, Ginoo, kundi pagsalit sa imong sibahan. Kung sibol sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Siya Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Ulan kitang itawagan makaapit sa iyang bagkit. Act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing palaang sakramento. Higugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Saglit dili ko man ikaw madawat diha sa paging sakramental, umanin ka sa akong kasing-kasing sa paging espiritual. Ampun ko ikaw sa mag-aniya kauban kanako. Ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nga na kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
pagkampo kita. O Diyos, imong gihayagan ang tanang tao, na nahimugso nining kalibutan, hayagi ang among mga kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron magunahuna kami kanunay sa mga ngayan, ug makapahimon sa imong kahalangdon, ug sa tiniuray nga gitugmay gugma kami kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Impera. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanaligdan kami batong niining hulga sa COVID-19 virus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga bunang-bunang sa mga doktor o nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katapos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pagagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya, matagan unta sila sa imong Dios ng lamda. Nangaliyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas, itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyok ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Luis Maria sa Montfort, iampo mo kami. Beata Maria Luisa Jesus, Iampo mo kami. So, mahangin pa ninyong ipadayon na itong pag-ampo para mapadayon na itong project kung umabot ng mga simano. Daghang salamat sa mga itabang, ganit matabang sa isan sa merienda sa atong mga trabaho. Salamat. Ang Ginoong anak ninyo, ug manalangin kaninyo makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang ngalan ng santos nga misa, lalo na to ang kalina